Patay ang truck driver ug pahinante sa aksidente sa Davao City dihang natusok sa kargang bakal human nag-brake dihang mikalit og tabok ang usa ka pedestrian. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, sumala sa investigasyon sa kapulisan nga ang kalit nga pagtabok sa babae nga pedestrian ang rason sa disgrasya. Gani ang maong pedestrian pasakahan og kaso. Sa CCTV footage, makita nga mismong sa pedestrian lane at bang sa cargo entrance sa Davao International Airport sa Carlos P. Garcia Highway sa Davao City, minaog sa usa ka jeep ang usa ka pasahero Martes sa hapon. Ang maong pasahero dayong mitabok sa lane, bisan og go signal pa. Daw nakigpatentero ang pedestrian sa mga sakyanan. Patabok na sa pikas lane ang pedestrian dihang kalit mihunong ning truck. Ang resulta, nadusdos paingon sa ulo sa truck ang mga kargang bakal niini. Rason nga nangatusok sa mga bakal ang mga biktima. Makita pa sa video ang pag-retrieve sa rescuer sa patayng lawas sa mga biktima. Nga nailhang sila Nestor de la Cruz Doronio, nga mao ang truck driver, 56 anyos, ug ang 24 anyos nga helper niini nga si KR Salem Razonable. Nasayrang wala sab masiguro ang safety measure sa pagbiyahe sa mga bakal o sheet pile. Nakita dito nga ang gihikot, ang gilak sa katong sa mga bakal man mga 50 ka buok is murag na nakuan man ang tali, murag na tanggal pa, no? Na dusen siya. So mo to ang rason ma'am kung anong ni diretso ang bakal dito sa duha ka sakay sa truck. Ang pedestrian wala pa'y pahayag apan gikustudiya una siya sa Buhangin Police Station. Sumala sa kapulisan, desidido ang pamilya sa mga namatay nga mupasaka og kasong reckless imprudence resulting to homicide patok sa pedestrian nga usa ka airport security assistant. Samtang ang jeepney driver nga nagparaog sa pedestrian kasuhan pod. Based sa investigation sa ato ang Buhangin Police Station, ang route man gyud sa insidente gihapon ma'am is katong yung pedestrian nga nitabok, while kaning sa driver ma'am nga nagpababa sa pedestrian nga nasa pedestrian lane while green light is ato pa i-identify ma'am no, and then i-locate para ma-file po nato siya og kasong violation sa Republic Act 4136. Sara, gi-apil po no, sa investigasyon kung doon na ba'y tulubagon ang contractor as to the pag-secure sa kining mga sheet pile sa pagbiyahe niining mga bakal nga mao'y hinungdan usab no sa kining disgrasya ug nagpahimang no usab ang ato ang Davao City Police Office sa mga tao sa mga pedestrian nga kanunay mutuman sa balaod trapiko aron likay disgrasya. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.